Like so mga ka mensahe ka matuoran sana usab kay gayon ning adlaw ang atong pagdadon sa wala ang kasulatan mga naisulat di sa wala ang kasulatan sa Isaias 48 versikulo 16 ngadto sa 18. Apan sa dili pa nato makabasahon ang pulong mga kaigsunan, ako nagahangyo kanimo nga ubanan nato ang tanan nga aron mabrihan nato mo singkasi una. Ikaw ug ako nagatan-aw karon sa imo gadget atong gihangyo ang Ginoo mag-abri sa atong mga kasing-kasing ug idudungog diha sa atong mga pag-ampo nga nagakanayon. Ginoong Dios ining adlaw kami nagahangyo kanimo, ikaw ang Ginoo nga balaan, pasabta kami sa imong pulong, diin kami magabasa og manimati ini diha sa mong idulungog sa mong kasing-kasing ablihi o makasabot kami sa tindanan. Salamat o Diyos sa iyong pagmaayon katubag sa pag-ampok sa ngalan ni Jesus. Amen. Ikaw na igsuon, nag-ingon ang balang kasulatan diha sa versikulo 16 ngadto sa 18. Dumuol kamo kanako, pamatia ninyo sukad sa sinugdan. Wala ako nagsulti sa tago sukad sa panahon nga kini na mao. Didto man ako ug karon ang Ginoong Yuba nagapaanhi kanako ug ang iyang espiritu. Mao kini ang giingon ni Jehova nga imong manlubos, ang balaan sa Israel. Ako mao man si Jehova nga imong Dios nga nagatudlo kanimo sa pahimulos nga nagabando kanimo sa dalan din ikaw angay moagi. 18. O nga ikaw namati lamang unta sa akong mga sugo, unya ang imong unta nga pagigidait may sama sa suba ug ang imong pagkamatarong maingon sa mga balod sa dagat. Igala igsuon, hinaot na kini nga pulong sa Ginoo nga nagaghat kanato sa matag usa, pagduol kaniya, mamati kaniya kay siya sa sinugdanan ana-ana. Bisan kita magsulti sa tago, kaniadto karon siya mao gihapon. Siya ang Dios nga manlubos og balaan. Igsuon, sa atong pagpamati sa mga sugo, adunay kayuhan ang pakigdait sama sa suba mga igsuon ug sa dagat nga naang balod. Gi-example kana sa Ginoo nga ikaw ako makasabot sa iyang pulong ug atong tumanon kana diha sa atong matag usa. Maayong adlaw, God bless kanatong tanan.